matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo dito sa kauluhan, panghitabo sa gawa sa atong nasod, ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan, nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Higala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adang Lunes, pizza 19 ni buwan sa Enero ning tuiga 2026. Sangan sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong ka-isar Kabisaya Nonoy B. Ang matod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, 4 ka individual nasakpan nga naggamit og droga sa barangay Tubod. Usa ka mini dump truck nga dili magamit nga mga wires ang nakuha sa Task Force Hapsay Linya. Sa kauluhan, former DPWH Secretary Bunuan mipauli na sa nasod. Subiri, gidoso ang pag-resit sa pinakaunang piniliay sa BRMM sa Marso 2026. Bag-ong ethics complaint batok ang Barsaga mamahimong hinungdan sa mas taas nga suspensyon ini sa Kamara. Balita sa gawa sa nasod, WHO gikumpirmar nga makaluwas sa kinabuhi ang pagsaka sa presyo sa sugary ug alcohol drinks. Balita sa kinabuhing Kristohanon, usa ka Kristohanong tribal leader sa Nigeria namatay sa pagpangatake nga gihimo sa teroristang grupo. Kini ang uluhang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan, pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, nasapnan sa akto ang 4 ka mga individual nga migamit o ginadiling droga sulod sa usa ka panimalay sa Purok Lourdes, Barangay Tubod, sakop ning Dakbayan Siligan. Natultulan ang 4 tungod sa report nga gipadangat ngadto sa mga otoridad na ila mga suspek nga sila si Ramir, tag-iya sa panimalay, og kauban niya nga si Ronnie, Dan og Michael. Ang naasoyng kalihukan ay tabo sa niaging adlaw. Na-recover sa mga otoridad gikan sa mga suspek ang 3 ka pakete sa gituang shabu og mga drug paraphernalia. Temporaryo silang gidetiner sa Police Station 4 din gihikay na ang kaso batok ngadto kanila. Usa ka mini dump truck sa unserviceable wires ang nakuha sa unang-unong kaadlaw nga operasyon sa Task Force Hapsay Linya. May numduman nga unang operasyon sa Task Force ang ana sa Barangay Poblasyon ng Dakbayan Siligan. Ang pagpahapsay o pagpanglimpyo sa mga poste sa Iligan parte sa gipatumang public safety sa syudad aron dili mo sagyad o mamahimong peligroso sa mga tawo nga moagi sa kadalanan o kung adunay kusog nga bagyo o dawtang dagan sa panahon. Ang Task Force Hapsay Linya gipanguluhan sa Iligan City Disaster Risk Reduction and Management Office o gilangkoban sa Globe, PLDT, ECBI, SMART, ILPI, City Engineers Office, City General Service Office o City Traffic and Parking Management Office. Alayon kini sa mando ni Mayor Frederick Siao, sumala pa ni Armien Aluro, ang head sa ICDRRMO. O karon sa balita sa kauluhan, gikumpirmar sa Bureau of Immigration nga nakabalik na sa Pilipinas si kanhi Department of Public Works and Highways Secretary Manuel Bunuan gikan sa Taipei, Taiwan. Sa usa ka pahayag gisulti sa BI nga miabot si Bunuan sa Ninoy Aquino International Airport niadtong Domingo kon kaghapon Enero 18 lulan sa usa ka China Airlines gikan sa nasoyng nasod. Gawas panini wala sumala pa sa kauban ang kanhi
kini kalihim nga mibalik sa Pilipinas o gilayon usab nga gihatag ang kasayuran ni Immigration Commissioner Joel Anthony Viado sa Department of Justice. Ang pagbalik ni Bunuan alang usab sa mga nagpadayon nga lakang sa pagtuki paghihapon sa isyu nga adunay kalabutan sa flood control anomalies. May hinumduman, sumala pang gibutang sa BI Lookout Bulletin Order si Bunuan. Pinasubay usab sa mando sa DOJ tungod paghihapon sa naaswing isyu nga nagtuyok-tuyok sa anomalya. Samtang gilauman usab karon sa Independent Commission on Infrastructure ICI nga ang pagbalik ni Bunuan mas makatabang pa sa ilahang mga investigasyon kung asa mahinumduman. Usab nga girekomendar sa komisyon ang pagpasaka og mga kasong kriminal ug administratibo batok sa kanikalihim kalabot sa 95 milyones pesos nga kantidad sa flood control project sa Bukawi, Bulacan. Nagpasaka si Senate Majority Leader Juan Miguel Migs Subere o balaod noon nga nagtumong nga i-reset ang pinakaunang parliamentary election sa Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao BRMM sa Marso 30, 2026. Gilatid sa Bill number 1587 ang pag-amindar sa Bangsamoro Organic Law aron na kahatagan og katinawan ang legal nga basihanan sa eleksyon og itakda ang pagsugod sa termino sa mga mapili nga opisyal sa Abril 30, 2026. Nakalatid nini ang pagdungan sa mga musunod nga piniliay sa BRMM sa nasudnong eleksyon sa 2028 o kada tulo ka tuig pagkahuman ini. Sumala pa kang Subere kapin sa unom ka tuig na ang nakalabay human mamugna ang BRMM apan wala pa gyapon nakabutar ang mga katawhan alang sa kaugalingon nilang mga lider. Butang nga sumala pa niyay sukwahi sa tumong sa kaugalingong nga pangagamhanan o kaugalingong pagdesisyon sa rehiyon. Dugang pa sa senador nga nahimong hinungdan sa pagkalangan ang mga desisyon sa Korte Suprema nga nagtangtang sa sulo isip bahin sa BRMM o nagbasura sa 2025 redistricting law sa Bangsamoro Parliament nga nagmugna og pinakabag-ong pagpangandam sa mga distrito o istruktura sa eleksyon. Sa ilalom sa nasong balaod noon, magpabilin una ang Bangsamoro Transition Authority isip temporaryong pangagamhanan hangtod makapili og makalingkod ang mga bagong opisyal sa pamaagi sa automated election. Posible pang mutaas-taas o ma-extend ang kasamtangang suspensyon nga giatubang ni Cavite 4th District Representative Kiko Barsaga kung magpasaka magpasaka og pinakabag-ong ethics complaint ang House Representatives batok sa kongresista sumala pang kang tingog party list Representative Jude Asedre. Sumala pa ni Asedre, gikonsiderar na sa Kamara ang pagpasaka o pinakabag-ong ethics complaint batok kang Barsaga tungod usab sa mga nahimong aksyon ini human nga napatuman ang ihang nahimong suspensyon niadtong Disyembre. Mainumduman usab nga gipasaka ang unang complaint batok ang Barsaga niadtong nakalabayng tuig tungod sumala pay disorderly behavior nini subay sa iyang mga social media post sa iyang personal accounts. Samtang wala pay pinal nga desisyon ang Kamara alang sa pinakabag-ong complaint. Nakatakda usab nga mahumana ang suspensyon sa kongresista karong Enero 30 ning tuiga. O karon sa balita sa gawas sa nasod, gikumpirmar sa World Health Organization nga kinahanglang magpatuman ang mga kanasuran og health taxes ngadto sa alcoholic o sugar drinks aron nga maluwas ang kinabuhi sa mga katawhan. Kini nga lakang gipatinaw isip epektibong pamagi aron mogamay ang mga katawhan nga mamahimong pasyente sa kanser, injury, sakit sa kasing-kasing ug diabetes. Ang pagpatuman sa nasong taxes gilauman nga makadugang sa pundo sa health sector sa mga kanasuran. O karon sa balita sa kinabuhing Kristohanon, usa ka Kristohanong tribal
leader sa usa ka dapit sa nasod sa Nigeria ang namatay tungod sa nahimong pagpangatake nga gipanguluhan sa mga teroristang grupo. Ang nasod lugar gitudlo nga usa ka init nga lugar dili lamang sa panagbangi apan bisan pa man sa panag-away sa politika o kayutaan. Nataho nga ang naasong terorista mga membro sa Fulani Militant ang grupo nga nangatake sa kasagpang dapit sa nasod. Ang pagkamatay sa naasong leader naghatag og kabalaka sa mga Kristiyanon ilabi na sa ilahang matag adlaw nga panginabuhi sa nasangpit nga lugar. O karon sa pagmanabanat sa kahimtang sa dagan sa panahon, ang sentro sa tropical depression nga ada gibanabanang anak ni mahimutang sa 385 kilometro sa sidakang bahin sa Kasiguran, Aurora. Nagdala kini og gikusgon nga hangin nga 55 kilometros matag oras. Nga doon ipakuso-kuso nini nga 70 kilometros matag oras. Apan ang northeast monsoon para makaapektar sa Luzon. Ang Bicol Region, Aurora, Quezon, Northern Samar, Cordillera Administrative Region, Cagayan Valley, Ilocos Region, Metro Manila ug ubang bahin sa nasod ang makasinati paghapon og madag-umon nga kalangitan karong adlaw inubanan sa patak-patak ka mga pag-ulan ilabi na sa dapit sa kapunon ug sa sayong taknas kagabion kini epekto sa extension sa bagyong Ada og northeast monsoon inguman localized thunderstorm. Sukod sa temperatura dinhi sa dakbayan siligan ang kabugnaon na sa 21 ug ang kainiton mosangko sa 30 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kaganiya sa alas 6:25 ug mosaop unya sa alas 5:48 sa sayong takna sa kagabion. Inyong nabati ang kinatibuk ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan siligan nga nagsibya sa balaang kasulatan pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. Sangan sa tiksuat sa atong balitang international ug sa kinabuhing Kristohanon, Pete Jan sa balitang lokal, Coney Island, sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonibi. Magpasalamat ug mingon, maayong buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock breakfast news hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.